The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. And just to remind ourselves that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ng adlaw, gikinahanglan nga atong pagpangandam sa tong kaugalingon. Ingon nga magtotoo, manduan kita sa paggamit sa recovery technique sa 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala, nga wala pa'y kaluwasan, giawhag ka, gidapit ka, paggamit niya ng imong kaugalingong kabubuton sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa imong kinabuhi. Throughout your entire life, this is the most important decision, to get saved by faith alone in Christ alone, sa imong pagtuo, pagdawat kaniya, nga imong manluluwas. Acts 16:31, nagasulti sa English, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magampo ta, da nga pangandam sa tong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta. Ama na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdala kanamo na usab ni ining dapita sa among pagtuon sa imong pulong. Ablihe nga among pagpanabot o Dios, og ipatinaw kanamo ang dugang pang mga kamatuoran o pinagi sa paggahom sa Espiritu Santo kanamo. Tangtanga ang mga babagan niya sa mga nauna, aron kami makapunting, makatutok lamang diya sa mga ikatudlo kanamo ning adlaw. Niini nga mong Bible study through the YouTube, kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, maying adlaw kaninyong tanan, mga suki, mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo, niyan sa kita sa atong spiritual momentum, atong padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, nga mao kini pagsunod sa mando sa Dios, nga kita patunon siyang pulong, kay mao kini ang paagi nga atong makatunan ang iyang huna-huna, ang iyang plano, ang iyang tuyo, ang iyang kabubuton,
og mao kini atong magamit sa atong adlaw-adlaw paginabuhi ingon nga mga Kristohanon aron kita mahimong mannaog sa tubangan sa Dios og samtang niya pagkita niining walog sa mga luha. So aniyan na sa kita grasya kayong tanan. Okay, padayon na kita sa atong tuon ining atong tunanan nga taon-taon na the Doctrine of Sin, hamartiology. Hamartiology is from the original Greek word hamartia nga nagpasabot og sala. So taon-taon na kitang dupot niini ang sala atong naibawan is anything contrary to the character of God or acting independently of God and God's provisions. O kita nagabarog sa prinsipyo what the righteousness of God demands, the justice of God executes. Prinsipyo kana. So, mao nga ato kining ipadayon sa ato nakaron nga phase 2 sa plano sa Dios. Niya nakita sa phase 2. Ang phase 1 mao ang kaluwasan, phase 2 is believer in time, o ang phase 3 sa atong pagbiya ning kalibutan na human ang plano sa Dios tong kinabuhi o iya na kitang kuhaon o muuba na kita kaniya hangtod sa kangturan dito sa eternidad nga iyang giandaman kita og puloy-anan, our forever home uban kaniya nga diin atua ang tumang kalipay. In His presence is the fullness of happiness. Salmo 16:11, Psalm 16:11. Ug busa niya kita nagadupot nining ikaduhang bahin, phase 2 sa plano sa Dios. Nga diin nagasunod kita sa mando sa Dios. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. So mao kana nga kay kita mga makasasala mantang tanan umikan kay na panunod nato ang original nga sala sa atong original nga gidikanan siya danog siba. Because of Romans 5:12, therefore just as sin entered the world through one man, Adam, and death through sin, and in this way death came to all people because all have sinned. Sumala ka na sa Roma 3:23, all have sinned and come short of the glory of God. O ang Roma 6:23 usab, for the wages of sin is death. Ang suhol sa sala mo ang kamatayon. So ang sala, pagsupak sa Dios. Og tanang mga pagsupak, tanang mga kasaypanan, tanang mga kasalanan, kinahanglan unsa, hukman, must be judged. So mao na nga ato kining gitun-an og where did we stop yesterday? Okay. So ang sala dato nang nahibawan nga it started in the olden times, and this kind of sin is being borne by every person. Kaya ang formula nga itong sunod, formula kini, ang gipalula sa Dios nga, ang tao mahukman will be condemned or be judged, so tungod ni ining mong formula. AOS, Adam's original sin, plus OSN, old sin nature equals spiritual death. Spirituanong kamatayon. Ang bot pasabot sa spiritual death is total separation of man from God. Hingpit man nga itong pagkahimulag. Umikan sa na panunod nato nga kahimtang nila ni Adan ug ni Eva. So, ang sala nagsugod dito sa hardin sa Eden. Now, so a person who is physically alive today, nga buhi karon, is a sign that he is spiritually dead. Okay? Tanan nga mga buhi physical nining kalibutan na gideklarar
nga patay spiritual, nahimulag sa Dios. So, the wages of sin, atong ingon ng Roma 6:23, the wages of sin, ang suhol sa sala mao ang kamatayon. So, only an alive person can pay the wages of sin. Buhi, kinahanglang buhi ang maong tao nga mobayad sa atong suhol sa sala. Therefore, wa na kinahanglan ang mga ilang giingon og mga penitensya, penance. Wa na kinahanglan. It's useless. Why? Tungod kay nga atong mga sala had been judged at the cross na. Humana, hukmi ang tanan natong mga sala. The payment of the sin debt, utang to sa sala, has been made umikan sa redemptive work of our Lord Jesus Christ. Buhat sa kaluwasan. So, ang sala is no longer the issue in salvation. Mabitan na itong giingon mo. Wala na. Dili na issue kung bahay na sa kaluwasan. Kaya ang sala is no longer the issue at the great white throne judgment. The issue is the righteousness of God versus the righteousness of man. O ang tinuod yung issue, mao nga itong volition, nga itong kaugalingong kabubuton. Now, si Ginoong Jesucristo mo ay mipuli sa atong dapit dito sa cross. Nga inay kitang hukman, siya ang nagboluntaryo, siyang kaugalingon, mipuli. Yan sa Roma 5:8 siya usulti. While we were yet sinners, as a substitute, He died for us. So, the justice of God erected the wall. Yan itong pagkalaglag sa una natong, sa unang mga binuhat sa Diyos, si Adan ug si Iba. The justice of God, mo'y mi tarok, mo'y mi pahimutang niya ng paril, labi ang kadakong paril, tali sa tawag sa Diyos. At the point of man's negative volition. But it is the same justice. Maura gihapon nga maong justisya nga mao'y magatangtang ni ining maong paril at the point of salvation. Nakuha nimo? Kung binisayon, ang justisya sa Dios mao'y mi tarok, mao'y mi pahimutang niyadtong dakong paril tali sa tao ug sa Dios at the point of man's negative volition. Yan ang higayon nga siya nag-negatibo ang iyang kabubuton. Apan, mauusab, gihapon nga justisya, the same justice, nga mutangtang niya anang maong paril sa higayon sa kaluwasan at the point of salvation. Now, nahinomdong ka, ning prinsipyo nga atong silsil na yun. What the righteousness of God demands, the justice of God executes. So, ang mga sala, ato na maghihisgutan last few days, ang mga listahan, talaan sa mga sala, nga gilista diha sa pulong sa Dios. Diha sa Colosas 3:5-9, na diha, yung panglista. Now, diyan man gikan kini atong mga sala. Sins come from our old sin nature. Gikan sa atong kinaiyang makasasala. Now, unsaon man nimo pag unsa ingnon ta unsaon atong tumong nga atong mapusgay, atong mapildi, atong mapitol, nila kay papitol, ato yung mapildi kini nga atong old sin nature. Unsaon man, how to kill the old sin nature? Well, by using 1 John 1:9. See, 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Rebound technique. Okay? So, mao na nga. When we became Christians, the bondage of sin is broken. Supposed to be. Nga na bungkag na kining atong pagkaulipon.
Unsay gisulti sa Juan 8:34. John 8:34. Jesus answered them, Verily, verily, I say unto you, whosoever committeth sin is the servant of sin. Si kinsa katong magabuhat og sala o magpakasala, ulipon ra gyud siya sa sala. Okay? Kay ang matag tao nga mahimugso dinhi ning kalibutan na ubos kini sa pagdaog-daog sa sala. Under the tyranny of sin. Kay kini sala gud, it controls our thoughts, our words, our actions. Mao ang bersikulo 17 diha sa maong libro ni Roma 6 verse 17, you are the slaves of sin. Verse 20, mao gyapon mibalik, you are again the slaves of sin. Bungat gyud ni Jesus Kristo sa makaduha. Our Lord said this statement twice. Slaves gyud ta sa sala. So bisan tuod kita mga magtutuo na, slaves gyapon ta kon naikon. Tugutan nato ang atong kaugalingong kabubuton, ang atong volition, free will sa pagbuhat sa mong sala. So mo na ulipon ang Grigo nga pulong ni ulipon, slaves, doulos, bond slaves to sin. Now, yes, versikulo 21 say isulti diya, for the end of those things, ang sangkuhan nining tanan, maong kamatayon, death. O diha sa hinapos na nga versikulo 23, kini nagaingon, for the wages of sin is death. To be a slave of sin is to die. Sin ultimately kills. Now you see, mga kalilisang o makaluluoy kining paghuna-huna nga kita ulipon sa sala. O bitaw tong kining gipangutan na kanako og unsa man gyud ang tig-andam o tig-alagad sa paglubong nga mo'y magakubkob sa imong lumnganan. It is sin. Ang sala. Kaya sabi mo, ang sala, sama ni kanser. Sakit nga kanser. Kini mo kaon kini. Managingan lang sa medical term nga metastasize. Mo metastasize sa atong personalidad o sa atong kinaiya. Kaya ang sala is a horrible thing. Ngilingig, kalilisang, mapangis, that has dragged mankind to slavery to it. Kung paminaw, ang tao had been trying and are still trying to conquer this awful enemy of God. I mean of man, sa tao. Kani, mo ni mabangis, mangilad, nga kaaway sa tao, nga mao ang sala. Apan ang tao nga bisag giunsa gini ang paningkamot nga iya kini kanang mabuntog kanat wa gyud, to no avail. They try to run away from guilt but cannot find relief. Di gyud sila kanang makonsuelo kang ano man. Ibo kang ano? Tungod kay mga tao ulipon na lagi sa sala. Kining maong teksto is so marvelous because diha sa versikulo 18 ug 22 nagaingon kini, being then made free from sin. Ug ang versikulo 22, but now being made free from sin. Kita nimo na mo na pagpalingkawas nimo ba, it's a deliverance. Unsa ka nindot hunaw-naon ka to be free from sin, free from its power, from its penalty, free from its debilitating effect. Makaluya nga epekto. So kining mao mga bersikulo nga atong gibatbat promise a tremendous amount of freedom and deliverance from sin. See, naisad
There should be a cause of rejoicing diha. Nining bahina. Kini nagpasabot paminaw. This is what it means to be sanctified. Kung sabi ni saya og sanctified, mabinalaan. That's the result. Mao na resulta sa justification nga atong nadawat gikan sa Dios niya nang higayon nga kita naluwas at the point of salvation. Kaya abi nimo, ang sanctification, ang pagkabinalaan o ang being free from the slavery of sin, palingkawas na kita sa pagkaulipon pagkaulipon sa salaimin. Kini samar ni sila, pariharan ni sila, they are one and the same. So sa diha nga kita mituo kang Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas, we were made to be free from sin. At the moment of salvation, yan ang higayon, na midawat kita sa kaluwasan, we right away, diha, shared everything. Ambit kita sa tanan nga naa kang Ginoong Jesucristo. We shared in His death. We shared in His burial. Siya paglubong. We shared in His resurrection. Siya pagkabanhaw. Miambit kita sa iyang pagsaka dito sa langit o sa iyang paglingkod na sa tuong kamot sa Diyos kamahan. So, nainumdum ka? Yan itong higayon nga himo kag desisyon, labing manunang desisyon sa mong kinabuhay. In your entire life, paminaw, tutukin niya, maukadto ang bililhon nga desisyon nga imong nahimo sa imong pagkatao. In your entire life, the most important decision was when you believed on the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Kung yan ang higayon, ngayon mong gidawat si Ginoong Jesucristo, mayong kamutuo ko kang Ginoong Jesucristo, God, the Holy Spirit, picked you up. Iya kang gipunit o giunsa. Butang ka dayon sa imong pagkadugtong ato kang Ginoong Jesucristo hangtod sa kangturan. That is eternal security. As if the Holy Spirit picked you up. Mipuirot nimo, mipunit ka nimo, butang ka dayon. Ngadto kang Ginoong Jesucristo og ikaw nadugtong na ngadto kaniya. Kanang pagkadugtong nga di na namatangtang. No one can pluck you out from the hand of God. Wala na'y gahom. Bisan si Satanas ug tanan niya mga demonyo na. Wala sila gahom. Wala na. Wala na ilang gahom. Ang Diyos, once He promises that particular thing, and that thing is always guaranteed. What He says is true. Dili na siya Diyos kundi niya tumanon. So, sa dihangang pulong sa Diyos magaingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Diha. Pag-ingon yun mo tuo ko kang Ginoong Jesucristo. Diha. Instantly. Okay? In 1/60th of a second, luwas ka. Manipasalig sa Diyos. Suluban kasi iyang unsa. Pagkamatarong, usana. Hatagan kasi ang kinabuhing wala na katapusan, eternal life. Ikaduha, ang imungan isuwat na dito sa Lamb's Book of Life. Never to be blotted. Never. Di na ginamapa. Kana nagpailan, timailan ka na nga ikaw, qualificado, you are qualified to live with God forever in heaven. Mo na imong passport nga ang imungan tuan na lista na dito. Unsa pa? Ikaw nahimo ng anak sa Dios. You became a child of God and a member of the royal family of God. Unsa pa? Ikaw gimatarong na. You have been justified. Ikaw gibinalaan na. Nainom dong kas tulo ka klaseng sanctification? Positional, muni una. Sa diyang ikaw midawat kang Kristo, positional na.
Imong kahimtang ba? Positional truth po na. Positional sanctification. Ikaduha, experiential sanctification. Imo nang kasinatian sa imong pagkinabuhing Kristohano dinhi sa yuta. That is experiential sanctification. Ay katulo, inigbiyan nato ning kalibutan mahuman ang plano sa Dios sa atong kinabuhi, kuhaon nato niya og tuad sa adto nato sa ultimate sanctification. Mao na kana ang pagkabinalaan na nimo ang tod. Okay? Unsa pa? Nahimo ka ng anak sa Dios o natao ka pag-usab. You are born again. Nung ka dyan sa John 3:3 o John 3:7, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Okay? So mo ka na. No one can pluck you out now from the hand of God. Human ka mo dawat kang Ginoong Jesucristo. The penalty of our sin has been removed. Itangtang na ang silot sa sala. Gikan ka na to. At the moment of salvation, yan nagyong. Higayon, nga mong gidawat. Gituuhan si Ginoong Jesucristo. Nga mong manluwas. Kita, we have been justified by God. Sanctified by God. Reconciled to God once and for all. Once and for all. Diha-diha ang tod na sa kangturan. O kita, paminaw, we have been declared free from the slave market of sin. Gideklarar na ta nga kita gawas no na gikan sa merkado sa pagkaulipon sa sala. We now have a different, very different relationship to sin. See? Lain na unta. Naiunta diya. Kay it's a matter of volition. It's a matter of choice. See? Narna nimo. Nimo kining dawaton, kining mga prinsipyo nga itong gisugutan. Kay, so, ang kumalikon, we now have a very different relationship to sin karon nga kita nadugtong na nga tukang Ginoong Jesucristo. Doon na natay hingpit yung pagkausab. Totally different perspective in life. Ang atong pagpananaw, atong pagtagad, pagtanaw nato sa kinabuhi. We now have a new master. Si Ginoong Jesucristo, no longer the old sin nature. Mao na, nga bisan tuod, mga Kristohano na ta, mga anak na ta sa Dios, na agihapoy magalawgaw na to. Kini nga itong old sin nature, isusakin is mga dagkong kaaway na itong mga anak sa Dios. We have three major enemies, remember? The world, the devil, the flesh. The world, ang sistema nining kalibutan na. Kaduha, si Satanas, ug ang mga demonyo. Mao ni atong kaaway. Ug ang katulo, kinaiyang makasasala. Nga niya sa atong built-in kini, sa atong silda, sa atong lawas. Mao ni magatod nito, magatukmo nito sa pagbuhat og sala. Mao bitaw si Pablo nag-iingon siya, di ko kasabot sa akong kalingon. Unsa gani akong gusto untang buhaton, di na ko mabuhat. Unya katong di na ko angayng buhaton, mao noy ako mabuhat. Na mao na ang description ni Pablo bahin sa atong kinaya makasasala. Okay? Mao bitaw nang miingon siya nga, I am not in the flesh, but the flesh is in me. Kasabot ka na. Mao na yung isulti. Kaya naman ko'y away na ay bugno tali sa unsa. Kaaway sa Diyos nga si Satanas. Okay? No. Let me reward that. Kay di sa tamuhisgot niya ng usaman na kaaway nato. But ang atong hisgutan din mo na itong kinaiyang makasasala na ay bugno na away. Tali sa kinaiyang makasasala o sa Espiritu Santo. Kaya mo na, og naatas taliwa, papiliun ta. Unsa may atong buot na itong kanang sundon. Ang kinaiyang makasasala ba? Nga mo ay magatukmod na ito sa pagbuhat ng sala.
o ang Espiritu Santo ba nga maoy mo ganoy ka na to, mo hanta ka na to, makapabuhat na to sa unsa kanang bunga sa Espiritu Santo, the fruit of the Spirit. So mao na ang atong tanawon ug tutukan. Kay kita lagi wa ta makig-away og kanang unod og dugo. Ang gisulti Ephesians 6:12. Ephesians 6:12. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Mao na ang atong mga kaaway. Okay? Na mao na nga sige tagtuon ning bahin ning sala. Inomdom magkasantong gisgutang mga ehemplo. Mga ehemplo ra ba itong atong gihatag nimo last time. Katubang mga ehemplo sa mental attitude sin, sala sa hunahuna, sala sa dila, o sala nga makita, sala sa buhat. Katong atong gihatag nimo, mga ehemplo lang. Examples lang, dili gito ang tanan. Labias kadaghan kining mga sala mo nang atong gitunan. Apan ang mga major gyud kini bang kanunay natong sagad nga ginabuhat adlaw-adlaw. Nya nara ba gyud tay mga paboritong mga sala nga buhaton. Kasabot ka? Paborito ba nga mo? Mao ganahan ba? Ba nagugag sala na apat iba gyapong buhaton. You see? Mona, you're a slave. You're a slave to sin. Kung nagsige pagkasa, mona nga, that will devastate, mona makagguba sa imong espirituanong pagkinabuhi. Di man ni gina. Mona gipanghimaraot ni sa Diyos, kinahanglan ka na silutan ang mga bisag unsang sala. Wala ba'y dako o gamay sala, basta sala. Samtag yun na. There's no such thing as big or small sin. Naroy uban nga ingon og ano sa to? Kanang murabag na ilang panultihon may tungod og sala nga ginagmay. O na ilang ingon og mortal sin, venial sin, ano sa pauban. Na wa narabas pulong sa Dios. There's no mortal sin or venial sin in the Word of God. Wa na hiskuti sa pulong sa Dios. Mao nang gidasig ka, tun-i ang pulong sa Dios. Usa kini katinubdan kining atong Bible study through the YouTube. Wa man ta magpahambog, di man ta buhat niya na. We have no right. We are just following what God mandates us to do, to impart atong ipaambit ngadto sa atong isig ka magtotoo nga mga sakop sa simbahan o niadtong dili paluwas makaamgo sila unsa kami nang danon kini atong gipangtun-an adlaw-adlaw. Kung nga mato ato lang ni lakbit na puntong mga ehemplo sa sala sa una-una, pride, hatred, implacability, bitterness, jealousy, envy, vindictiveness, worry, anxiety, self-pity, fear. See? O niya, sins of the tongue na bullying, kanabang bully, pagdaog-daog, judging, maligning, gossiping, criticizing, ug ang overt, katong sala nga makita, sala sa buhat, murder, adultery, drunkenness, stealing. Mo to atong gilakbit lang ng mga sala nga saga na itong ginabuhat o kita mga ingnon ta mga ulipon na yun ta. Ini maong mga sala nga kanunay na itong ginabuhat. Marumag naanad na ta. Kaya nga nung naanad man ta? Wa man ta mag-anad po sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Wa man kay pagtagad. Wa ang grabe pong uban nga. Mao na nga
Moingon lagi dayon sila, mga panahon na busy ko, hindi ko. Kaya basig mausob na po nga itong tinuhuan, kung magtuon tag Biblia, na mauro ba na muna ubang mga pinulusop po ba? Basig mausab ta. Hindi ra ba na mo isyo? Isyo nga ikaw makakaton unsay ka matuoran. Okay? Mana murag ang mga tao ron mahadlok na kamatuoran ra ba? Ibaw ka? Karong panahon na. Murag tungod kay sila na influensya naman sa kanang nagdumala ning kalibutan na. Kinsa nagdumala ning kalibutan na? Si Satanas. Na-influensya sila sa pangunahon ng Satanas, pangunahon ng kalibutanon, pangunahon ng mga kanang mga dautan. You see? No na nga. Wala. Mahadlok na sila kung mahisgot na taga-matuoran, mahisgot na sila bahin sa pulong sa Diyos. Prejudice ang mga kadaghanan karong mga bagang duot sa katawhan karon. Mao ni nakadunot nagsamot ning kalibutan na. It's a rotten world. Dying world. Walay Diyos. Mao na nga kitang mga anak sa Diyos nga gihatagan og gasa sa Diyos sa pagtudlo, kanang sangyaw, pagsaksi, atog yuning tumanon, kay pamukihan niya ta sa Diyos dito nag-adto na nato dito sa langit. Moingon ang Diyos nga no, man nimo pahimusli tuhong gihatag nimong gasa. You see? Nasig, wa may apat mo una. Moingon yung apat yung dahil na akong gibuhat to. Nomdom ka sa itong isgutan nga. Ito ay giandam ng Museum of Heaven nga gimarkahan sa imungan. Na imungan dito sa maong Museum of Heaven na Charlie Brown, Juan de la Cruz, imungan. So, muli ka dito kung sa isuod niya ng Museum of Heaven, pasti lang kadaghang kalami di untang imong dawatunon po na mga purong-purong mga ganti. Hunya, wala. It's all in vain. It's just a memorial na lang. Mga, sana, handumanan na lang to. Kaya man mo mahimusli. Mao nang iyong guway apat mao na. Maingon gyud kag tuwa na ka dito muli kag tuwa nakita nimo pastilan mao ra ba gyud akong gitinguha gyud ako'y gidadamgo. Mahimo po tag mo balik ko dito sa kalibutan. Di mo balik mahimo pa diay. Wala. Ulahin ang tanan. Mientras ako ba nimo mga kaigsuon ng mga Kristohanong tuwa na nagpahimo sila sa ilang Museum of Heaven nga tuatanan that they deserve. Ug ang Dios mahimaya sa ila na pagdawat niya to. Unsa kanindot, what a feeling. Hindi na ginoy mo nama hulagway. Mawita na nga diha sa Revelation 21:4 ayaw ni kalimti. Pinadayag Kapitulo 21, versikulo 4. Dito pahiran sa Diyos ang tanang luha. God will wipe all tears. There will be no more suffering, no more sorrow, no more tears, no more pain, no more death. Wala kamatayon. Because the old things are passed away. Mao na. And we are just looking forward to it. But naibaw na po ka. As far as God's prophetic timetable is concerned, ang sunod nga event nga itong gipaabot, nga itong great hope as believers, mao ang ginganlan og rapture. Rapture sa Bisaya, pagsakgaw or resurrection of the church.
pagkabanhaw sa simbahan. Ikaw magtotoo, my fellow believer, simbahan ka. Ako simbahan, kitang mga magtotoo ni Ginoong Jesucristo, simbahan. Individual na simbahan. Okay? O kining simbahan, the body of Christ nga gipurma pa karon, ini kakumplito nina mao na mahitabo ng rapture. Kuhaon tang Ginoong Jesucristo, dili pa man siya mutunob ning kalibutan na adto pa siya sa panganod. Sa 1 Thessalonians 4:16-17 sa gisulti. The Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and the trumpet of God shall trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. Mao na ang rapture. And a wink of an eye, the twinkling of an eye. Kalitra na ba na? Mao na nga. Kini nga itong gipangisgutan, may kalabutan sa atong pagkaanak sa Dios. Of course. Unsa kabililhon gayud ang pulong sa Dios. The Word of God is our power, our life, our stability, our happiness, our joy, our strength. Na nimo, mudawat ka ba niya o di? It's a matter of choice. Kaya ang Kristuanong pagkinabuhi, the Christian way of life, sa ito ng kanunang ginabat-bat din the Christian way of life is a mental attitude life. It is supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. So, kini nga itong mental attitude, kinahanglan maugmad pinagi sa padayon sa pagtuon, pagkaton sa pulong sa Dios, pagtuon ini o paggamit nini sa itong kinabuhi. O kining mental attitude nga positibo, nagatubo ang atong kalag, pinagistong pagpadayon, malahutayon nga pagtuon sa pulong sa Dios. These things please God. It pleases the Lord. Now, mao na nga we cannot afford nga kita may hisukamod sa pagpagkasala. Kaya inigkasala na to, panahon nga madakin asta, nga musugot ta sa tentasyon. By the way, ang tentasyon dili sala. Dili sala ang tentasyon. Temptation is not sin. Kano sa aman mahimong sala ang tentasyon. Kung musugot ka, yan ang tentasyon na. Okay? Ang imong old sin nature, nagsigig tudtok mo di mo ba? Sigig tudtod di mo. Sige, buhata na. Mayan ang imong old sin nature. Sige na, andar na. Hala, buhata na. Okay. Ang imong volition, kabubuton, magbalansi. Timbang-timbang. Sugot baga ko nini o di. Tanaw ha? Tanawon sa Diyos ng imong kabubuton. Nagmayong kag, sige, ang buhato ni, ato ha. Naging tingkagol ka. Diha-diha, himo ka ng karnal. Ang gawas naman ka sa operational divine dynasty. Excuse me. Ninggawas ka sa imong puluyanan nga the protocol plan of God, unsa pa uban, operational divine dynasty, the Christian way of life, God's power system, ninggawas ka. Tungod niya ng sala, bisag gamay rin sala. Diha-diha, out you go. Sa iyang unsa, sa iyang dapit, sa dapit untang imong puluyanan, ninggawas man ka. Adto ka mo tingkagol dito ka dritso ka dito sa iyang Satanas nga dapit nga naay gahom ni Satanas. Ang ginganlan og unsa, cosmic system, cosmic dynasty. Duha ra ba ning iyang Satanas? Di gyud siya pa unsa, palupig. Duha ang iya, CD1, CD2. Cosmic dynasty 1, cosmic dynasty 2.
Cosmic Dinosphere 1, unsa man to? Arrogance complex. Unya ang Cosmic Dinosphere 2, mao to'y hatred complex. Nana, adto ka dito magbanos-banos ka ng duha ka cosmic system. O ikaw under the what? Under the kanang latos sa Dios. Disiplinahon man ka kay anak man ka sa Dios. Now, by the way, ang Diyos mo disiplina lang sa iyang mga anak. Okay? Disiplina ang iyang mga anak. Marin ko sa itong mga amahan, mo disiplina silang masayop ta. Disiplinahon ang amahan mo ay mo disiplina sa anak, of course. So, disiplinahon ta kung kanang may supak ta sa ilang pagpahimangno. See? Apan, ang Diyos dili na mo disiplina sa mga di magtotoo. God does not discipline the unbelievers, kanang mga di magtotoo. Di na niya disiplinahon. Tingali mo yung ka, kung dili ka magtotoo mo ay hayahay deta. Di ka disiplinahon. Di ka disiplinahon, pero paminaw. Di ka disiplinahon, kaya di magkaanak sa Diyos, apan hukman ka na. Sabot ka, nakadungog ka. You are going to be judged. You are going to be condemned. Dili disiplina ang imo. Condemnation. You see? Mao na nga kita ang mga magtuto anak sa Dios kinahanglan ta disiplinahon sa panahon nga kita nahisupak sa iyang kinaiya, which is the definition of sin. Kay nahimulag no ang punta sa iyang iyang plano, nahigawas man ta siyang plano. Ang plano sa Dios works in our life 24/7, 365 days. Moment by moment. Okay? Mao nang ang plano sa Dios nagalihok. Nagalihok sa tanan. Ma-unbeliever ka ba o ma-believer ka? Why makaiskapo sa plano sa Dios? No, tingaling uban magpinlusupo. Kanang aron di ko maapektahan sa plano sa Dios, mugawas ko ning kalibutan na. Hala, sige. Gawas ning kalibutan na, ning planeta ha. Gawas dito paghimog imong laing planeta, which is impossible. Tanan, maapektahan sa plano sa Dios. Both believers and unbelievers. Ang kasabot ka, nagalihok ang plano sa Dios. Nya, kadtong mo tuo o mudawat sa plano sa Dios, may agom sa gugma sa Dios. Pagkatong dili buot, mo kanang musalikway, ilang iwakli, dili sa mo tuo, then dili nagugma ang mo doong kanila. Hustisya na sa Dios, kasabot ka. Tanawan ning duha ka kinaya sa Dios, magbanos-banos na sila, magpuli-puli na sila. Musunod ka sa Dios, gugma. Musupa ka sa Dios, hustisya. Mao mo abante. Kung musunod ka sa Dios, magmatinumanon kasi ang kabubuton, iyang gugma mo imo abante dihan nimo. Sa panahon nga ikaw musupak, pinagi sa mong pagbuhat og sala. Ang iyang gugma mo atras ug karon ang unsay mo abante, hustisya. Namo na. I hope na sabtan nimo na. Simple ra ka na natong pagpasabot nimo. Therefore, gikinahanglan ang atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios aron kita magmadinaugon niining away nga espirituhanon. If you want to become a victor or a winner in life, then mo ka na. Be sure, siguro hagyod na ikaw magmabinantayon sa mong kaugalingon. Magmatngon ka na sa mong kaugalingon, dili ka na may sukamod sa pagpakasala. Katong ibang hisugutang mga sala. Kaya kini nagadupot pa tanining doktrina sa sala. Kay labing may nung danon kini sa atong kinabuhing Kristohanon. Kaya kung
Sil-sil na yun na nimo. Maunanay, magagiya ka nimo. Kaya maimo naman ng saligan. Bisag unsay imong mga plano, mga tinguhas kinabuhi, siya na'y magadumala. Kung imong dawaton ka ng iyang mga kamaturan. Unsay gisulti diha sa Proverbio 3, 5, 6. Proverbs 3, 5, and 6. Ayaw ni kalimti. Trust in the Lord with all your heart. And lean not. Ayaw kasandig on your own understanding. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingong kaibalo. Lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him. Sa imong tanang mga paagi. Dawata siya. Acknowledge Him. And He shall direct your paths. Siya na imuon sa mugiya sa imong agianan, alagianan nining kinabuhiya. Kinakalaruhan man na pagpasabot nimo. Ug ato ni ipadayon ugma. Ayaw si piyata ang sumpay nini. Nining atong Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa makausapa. Sa imong pagdala kanamo, nining among pagtuon sa imong balang pulong. Salamat o Diyos sa imong paglamdag kanamo, inaot. Kini among silsil kayo sa among limpatakan, among maggamit, humana mo tuuhi, o amo kining gihangop, kining imong mga pulong, nga mao lamang ang tinubdan sa among kalig-on, kaisog, o stability, contentment and happiness, and capacity for life. Salamat ning tanan o Diyos. Bani kami sa among pagbubuwag, ilikay kami sa mga kabilinggan. Dada kami pagbalik, nining napita, ron kami makapadayon sa among spiritual momentum, kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.